Sumay nga adlaw mga goy. So for today's video, matik na magkuyo gihapon ta. So karon mga goy, arita sa Labatiyang Resort nga na may mutang sa Sitio Capital Poblacion, Sagbayan, Bohol. So medyo kapoy patani nga adlaw mga goy kay gikan pa ta sa first birthday sa atong bata kagapong adlaw no, pero taga na tug time ang tong pamilya nga malingaw pud sila. So medyo naka-timing tani mga goy kay wala lang nangaligo, so exclusive na to ang mga swimming pool no. Tulo ka swimming pool nga pwede ta maga balhin-balhin. So na-timingan na pod mga goy kay Bernis karon, usually daghang tao Sabado ug Domingo. What? Dua. Sige, 1, 2, 3, smile. Yehey! Smile. Meg, ato bang? Ay, nababasa na rin yung cellphone. So diri na lang sa takuto mga goy. So kita-kits na puta sa sunod tong mga video. So amping mo tanan. God bless.